Karon, saman, daog man akong dinber. Ha? Buinas kito kung ginuprasan gahapon. Usam na yung hambog yung liquors. Nakadaog. Nagluto ko lami kay nga sudan kay nakadaog man ko. Nagluto tag pansit. Dili na po tanang nilatan. Laron tanang nilatan. Ari na po tag pansit. Bisik ra kay ni mga siluwag. Ako ani nga version. Ilunod ang matika. Ay lang kanyog daghan ng matika. Kamay lang. Ahos, ilunod ang ahos. Init na matika. Di na mistin daghan og lamas may sulog. Ahos ra na, bisik ra na. Ra ha. Di na tang mistin magkuan pag lamas, daghan lamas magluto tag pansit kay. Mulami ra na, dipindi ra na sa subak. Karon kay luto kanang paig na mga ahos. Ilunod na sa subak. Lami kini atong pansit may sulog kay. Daugor na sa subak. Tuna tanig lunod si kani si Suder. Tuna tanig lunod. Ha? Sunod na to si Lebron. Sunod si Lebron. Op. Kani banga ka na Lebron. Banga. So pa to yung trace mga kilo. Sunod ito si DB, si Wukir, si Kwan. Na naubo na pansit. Hindi rin sa supak. Naubo na pansit. Karon mga taluwag, man matuglunod ang pansit, astang subak. Ako na nimbutangan ng tubig sabaw ba para malata sa arbag na ang libro guwang na kayo ba mao na atong homemade pansit kani sunod putang gamay patis may lakay ba patis kayo gamay kalami. Sunod, magtimpla na ta kay. Bitsin na nagamay, bitsin ta. Diba? Lami kay ni. Katong na nga pildi diha. Suwa lang sa murog asin. Ay inyong asin niya suwa ako nang itimpla. Oh. Timplahan na to. Nani ni kalami atong pansit, sinabaw. Timplahan na to. Kumot. Amoy palang ulam na. Tilawan na to. Parap ni si Lebron. Lami unta parat lang. Tilawag usap. Karon, luto naman atong pansit nga sinubakag liquors. Di na ta magdugay. Haunon na to kay mga kaon na ta. Gutom ni gud. Daog taron daog. Buinas dito atong kopras na. Haunon isog sa plato. Atong panaksan gamay. Habaon tanan siguro. Kalami sa itong panid to. Basaan na ng mga sadaugan. Kanang mga piliro da, suwaan sa mga tubig. Karon mga iskaluwag. Man naman tag haon sa itong pansit. So pamitong dugayan. Mga unta. Maniudto. Tilawan na ito na itong pansit. Sana ron mga liquors. Asa naman ito yung libron-libron niya. Pildi ramos kong limber. Kabawi ni ko. Paratag singot aning libron. Kasi bilang lami man sad. Kaong tagpansit, Init.
Kalamias to sudan ron basta makadaog tap. Palit kita tarong sudan kay para Kalami. Ini asam penyok. Ini mga sarap. Unsa sa kan? Mukhaan sa kong piyasa. Mag-away niya magsamot. Tulong na sa mga ginto, kasabdaw kong gender. Lahi ako magpahi at sumupoon.